Kaninyong tanan, good morning. Dayon ang Dios sa laing Domingo, laing simana nga iyang gihatag nato aron kita makapadayon pagpakabuhi. Hatagan nato ang Dios sa masipang pagpag. Naiduha ka pangutana sa nabanhawng Ginoo nga diin ato pod nga ikapangutana, iyang ikapangutana usab sa matag usa kanato. Duha kini. Primero, ingon ang Ginoong Hesukristo, nganong nabalaka man kamo. Na ikaduha, nganong nagduha-duha man mo. Ari kita mo patighog sa itong pamalandong aning duha ka mga pong, kay kanunay tang makatilaw ani sa atong kinabuhi. Kabalaka o pagduha-duha. Worries man sa in English, no? Mana makadungog tag, don't worry, be happy. Ug mopiyong ta sa itong mga mata ron, kita nga nanimba karon, kita nga gamisa ron. O sa may mga kabalaka nga naa sa atong kasing-kasing. Sa may mga gikabalakan na to ron. Kaingon maginunganong nabalaka man mo. Una arita sa mga tiguang. Kamu mga tiguang din nga 75 to 90 nga nanimba ron. Sa may mga gikabalakan ninyo ron. Pamalandungin na. Sa may mga kabalaka nga gapasulabi sa inyuhang kasing-kasing ron. Nabalaka ba mo sa inyong pensyon nga di kaigo? Nga igo rag metformin, igo rag atorvastatin, igo ra og insulin, igo ra og maintenance. Ingon na Ginoong Hesukristo, nganong nabalaka man mo. Kamo mga konsyos og lawas, kamo sa una nga inyong lawas mura pagtukon, niya karon mura naghaligi, ang inyong lawas mura nag-akasya sa saling. Unsa may inyong gikabalakaan? Nga sa una, sa bata pa mo, bago pa mo graduate o college, o niya, mahakgong pa na inyong hawak. Niya karon kinahanglan nagduha ka tao ang mugakos ninyo. Unsa may inyong ikabalakan, kamong mga conscious o beauty. Ingon Ginoong Hesukristo karon, nganong nabalaka man mo. Kamo nga mga ginikanan din nga inyong anak, nangaminyo na tanan. Nangaminyo na tanan. Unya kamo na lang magtiazon duha ang nahibilin. Unya usahay ato mga anak, mangadyo tag para bugas, mangadyo tag para kuryente, mangadyo tag ibayad o mga utang, kasab-an hinunta. Sa may inyong mga kabalaka. Maghunahuna tani ana. Kamo mga daga gihapon nga wa mga halin dinhi. Kanang wapa unta, taliwti untag ilong. Unya wahay kahuna-huna o pangasawa o pamana ninyo. Samay inyong mga kabalaka. Worries. Naaday na sa atong kinabuhi. Kaingon Ginoong Hesukristo, nganong nabaka man mo, kay bao mismo ang Ginoong Hesukristo nga ang iyang mga tinunan nabaka usab. Nganong nabalaka man ang iyang mga tinunan. Kay kahibaw ang mga tinunan, pagkamatay sa Ginoong Hesukristo, unya gilubong siya, gakabuahag po din taon sila. Mura pag-ingon ang mga tinunan, asa naman takadrong ani? O dyan mo naman ang magtutudlo. Mabuhay itong uban na malik o panagat silang San Pedro. Ang uban na malik sa daan nilang gibuhaton. Nga naman, nawadaan naman sila sa ilahang banding. Nawadaan na sila sa ilang original nga kalipay uban sa Ginoo. Motong nabalaka sila. Kinumdum ko sa una, katong nanay, pagpanganak anang pari na humanghod doon sa kalapi, nabughat to. Kadungog mga tigwang o bughat, no? Wag mo sa in English anang bughat. Unya, hingagi to ahong nanay nga, di siya katindog o sa kabuhan. Kay mutindog siya sugan siya dugo. Ang pagpanganak ni Father Nilo.
Unya, kana lagi pong jamo ikapadoktor. Wala ipadoktor, Bisaya ra jud. Dito to nakakita nga kasugba bitaw si tatay og saging, kanang saging nga bungan, kanang saging ba kanang sangan isa dahon. Nga gisugba unsa isang nga nang gilubag, gipainom sa nanay ang sabaw. Nga hangtod nga usa ka buwan sa di kalakaw kay mutindog siya, sugan man siya dugo. Kay kanagikan gipon ng anak na muwersa da John. Matay usa ka kadlawon ato nakamatak og sa John. Gamay pa ko mga elementary siguro adto. Kita jud ko ni nanay nga gadupa atubangan sa Santo Cristo. Kadlawon alas 3. Mga usa ka oras siya gadupa nga galingkod. Ngano diha nako sa nadugan ako sa gipangutana. Ngano man ka nga gaingadto man ka kay nabaka siya nga mamatay siya o napa siya batang gamay. Usahay kining ato mga kabalaka ba dya og magpadaog ta makapawa sa atong kalipay. Mga kini ko nung worry kabalaka, mo ni mo kawat sa imong kalipay. Kini kabalaka o pagduha-duha. Kuzog jud ni. Kay og magmabaka ka, magduha-duha mapug ka. Kay worry is a kind of a disposition that you are always afraid. You are always apprehensive sa in English pa. Unsay dangatan nimo sa umaabot nga panahon. Bisan og edukado ta, bisan og taas tag naabot sa kinabuhi, daghan man tag kabalaka. Kaming pari, bisan kanunay may magmisa, kanunay may magrosaryo, magabi o kamo pod kay mga Dios noon man mo naan ang kabalaka. Kana bitong panahon nga mo retired na ta. Mo man among nga kabalaka number 1. Unya mo retired may asa man mi. Unya asa man mi kinsa may mo alima namo. Ug di ka overcome sa imong mga kabalaka, di jud ka magmalipayon. Sunod, ingon na Ginoong Hesukristo, nganong nagduha-duha man mo. Doubts. Daghan ang mga panahon nga ang tao magduha-duha. Magduha-duha ta kung ang atong kinabuhi mao ba ni ang gusto sa Ginoo para nato. Mantay mo ana, nagha mga tao nga mangutana, Father, mao ba ka dunay ang plano sa Ginoo sa akong kinabuhi? Naa moabot na nato. Ikaduha na ay magduha-duha ta usahay sa tinagdan sa ubang mga tao. Di ba? Kay usahay, naamay ang tao manggod, dili usahay mosibo ang atong madawat nga pagtagad sa unsay ilang gibati. Ug unsa po'y ilahang tinuod nga pag-ila nato. Parihas ba? Aron masabtan ko ninyo ani nga punto. Pragot, sa una diha man may apuhan nga veterano, pensyonado o ganang veterano mo to World War II. Ana kanang idako bitag pensyon ng USAPE, kanang lalista kuno sa USAPE. Matay pinanggaa sa mga anak. Kay dako magpensyon kada buwan. Mutig-ik o gamay masud ipagamay ipa-ospital. Kay usag mamatay. Kay ag pensyon mo, ikamatay maundang gud ang pensyon. Kay sus tay, isus ini kakaadlawon mag-ilog itong mga apo tay. Tan-awon tong ilog ginhawa pa ba kay sus og mamatay ag pensyon. Nahikapon tong pulso og kanang nahihimpitik pa ba kay sus ag pensyon. Mo na masud ipagamay dad og ospital. Pero pinangga tungod sa pensyon kay veterano man. Pero kanang jamo kay makuha. Sos dali ara tunguhon. Pero bitaw maikob ito ko day ga-birthday ba? Ngito imita ko dito po ko sa tagbilaran niya. Ga-birthday sa ika 96.
96 birthday, askil pagod. Niya, karon tiguang na, bedridden, nabuhi pa. 100 na tili, 101 na teleron. Na pag birthday niya, dito ko ako gipa-opening prayer. So, ayan, unsa may imong wish, Lola? Ayan, giingnan na ho, pag blow og cake. Ibig pader, pasalamat ko sa Ginoo, nakaabot kog 96. Iyang po ko pader, nga tagaan ko sa Ginoo, taas nga kinabuhi. Sa may mong gusto, maabot kag 200. 96 na gusto. Ampo, taas nga kinabuhi. Pila may mong gusto, 150. Ada wa na dyan, iyang po, 96 na god. Sa po mang taasa, gipangita. Pero ako nung pag-inag, gaampo ko na, para taas nga kinabuhi. Pero wa na iyang po, kay pangitaon, 96. More than a blessing na. Usahay, magduha-duha ta. Daghan so tag mga pagduha-duha sa kinabuhi. Kana magampo ka, una di ihatag sa Ginoo. Moabot ng panahon nga magduha-duha, pagkag tinuod ba ka ning naminaw ning Ginoo sa ahong mga pangamuyo. Pero kahibaw mo, giunsa ni Jesus, paghatag nato og sulbad, paghatag nato giya, aron mawagtang ang atong duha-duha og mga kabalaka, worries and doubts, simple lang, apan mahinungdanon, ingon na Ginoo, ang kalinaw mag-uban ninyo. Peace be with you. Peace kay kaayo ang Ebanghelyo ron. Ingon na Ginoo, nganong nabalaka man mo, nganong gaduha-duha man mo, ingon na Ginoo, ang kalinaw mag-uban ninyo. Unya ang kalinaw nga gipasabot ani, kanabang kalinaw nga gikan sa imong kasing-kasing. Kanang kalinaw nga bisag asa ka nahimutang, bisag naa ka diha sa plaza, bisag tuwa ka nanguhag laog o kabaw, bisag ga-opisina ka sa munisipyo, or tuwa ka sa eskwelahan kay principal ka, maestra ka, supervisor ka, or tuwa ba ka gasakay sa series, or tuwa ba ka nangumpra sa ICM, kanang kalinaw nga wa kay gikahadlukan. Kanang kalinaw nga bisag natug ka, wa kay gikabalakaan. Mo ning kalinaw gipasabot sa Ginoo. Mao bitaw nga inig misa, kabantay mo inig misa, daghang mga bahin sa misa nga nangaliw po tag kalinaw. Kabantay mo inig humag amahan namo sa maisulti sa pare. Mo ang pare, mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw kahiusa. Di ba? Naana. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, sibo sa imong kabubuton. Pag human mo ingon po ang pare, ang kalinaw sa Ginoo maanaa kaninyo, di ba? Nga sa katapusang bahin sa misa mo yun, tapos na ang misa, dada ang kalinaw o gugma ni Kristo. Importante ng malinawon ta. Mo kita karon nanimba, ug unsa gani atong mga kabalaka o mga pagduha-duha nga gahari karon, atong pangayoon ang kalinaw sa Ginoo. Kaya bisan pagdako ka kaazog bahay o di ka malinawon, way hinungdan. Bisan pagwapo imong uyab or gwapa imong trato, pero wa kay kalinaw sa imong kahiladman sa kasing-kasing, wa gihapoy kalinaw ang imong kinabuhi. Unya kining kalinaw kay gasa man sa Ginoo. Di man tinuod na magsuroy-suroy ko, moadto kog panglaw, mag-island hopping ko, mag-inom-inom ko, aron malingaw ko. Di ka magbalinawon. Kay ang tinuod nga kalinaw, pangayoon na nimos Ginoo. Muna gitawag og shalom. Muna giingog shalom. So unsa man ang mga kabalaka nga gahari karon sa atong kasing-kasing. Watay bugas ron, pangayua sa Ginoo ang kalinaw. Tagaan ragi kag bugas. Paningkamot. Mo man nagiingon sa second reading, buhata ang kabubuton sa Ginoo. Kamo mga biyudo o biyuda, o nabalaka mo, kinsay mo hipos ninyo, inikamatay nato, kinsay mo alima nato, ayaw kaguol. Nanabitaw kay St. Peter, nabitaw dadyo nga obligadong mohipos nato. Igo na.
Kay mapuno gani kakabalaka, di ka malipay sa imong adlaw. Pero di mahitabo nga na at mawa ng kabalaka o pagduha-duha. Pero unsay magasulbad ni ana sama sa gingon sa Ebanghelyo, pangayua ang grasya sa kalinaw. Muna'y tuyo nga nung manimbata. Kabantay mo kung musud na ta sa simbahan, o na atong tanawon ang beauty sa simbahan, labi na sa altar, sa painting na to, kini mga santos nga tuan na sa langit, magaan atong dughan. Ang pagsinigsun na to sa simbahan, di man mawa atong utang. Tuay daghang utang na to gapaabot sa gawas. Iniguli na to, tuwa dito to mga asawang yaw-yawan. Tuwa gihapon. Iniguli na to, tuwa dito to mga bana nga usahay palahubog. Sugaro og di mo remit sa ilang sweldo. Iniguli na to, tuwa gihapon tong ato mga binansi nga tapuhan. Pero samay makapagaan sa itong hunahuna ang pagkaamgo nga gikan sa misa na buhi tagbalik kay ang Dios nagpasalig nato nga di ta niya pasagdan. Amen. So paningkamot nga makalahutay kita ning kinabuhia, maka-overcome kita sa atong mga kabalaka pagduha-duha tungod sa gasa sa kalinaw nga giingon sa Ginoo karon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Amen.